Pa, hindi ko pa, be. Asa namang tubig ang sugo nimo? Tara, bro. Ah! Unsa gud ka, Chloe? Tubig mo ka ba? Asa man nang ibutang na imong utok? Nas lapa-lapa ug nasi mong o. Nga ni Pablo mo sunod. Mukulok-kulok ta, mukulok-kulok ko sila. Bek. Kulok-kulok. Buyag niya kung Pablo dali ra nanaghan. Pero aksyon ko kabalaka niya kung Pablo. Grabe naman ka. Gastos laog. Labo pa minunig budget ni sila pagkaon tao. Taon na malipay ko magsige pangitlog. Kay lagi aron dali mo daghan. Pero karon aksyon ko kabalaka ni. Grabe na ka gasto ba? Wala man yung mga tubig eh. Asam ito mga bata. Wala man kabutag tubig ng pabuhan. Oh, Loy. Naida kay niya ka? Kamli ba? Wala mo ka pamutang yung tubig na itong pabo? Kuwag tubig be? Sige ba, tubig. Tagig tubig rin kuwag. Pabo kay ipag-uhaw na oh. Siya ro, nang budmugwa mo kadungog nilang saba. Saba ganing pabo. Imaila na nga, giuhaw, gigutom. Ano, ragid na. Pa, ready ko be. Asa namang tubig ang sugo ni mo? Tara. Ah! Unsa gud ka, Chloe? Tubig mo ka ba? Asa man nang ibutang na imong utok? Nas lapa-lapa ug nasi mong o. Sa tubig daw ka, tubig mo na. Bigtanawan na imong tubig o, bisan gani kay paimno na na. Di mo na paigo nimo. Baka magtanaw ng daghan kay Pabo. Tagsitok ka na tubig mo. Tagsitok ka. Pagita dito dakong sudlanan. Kapuya sa mga pabo pa eh. Kapuya bitaw, may lang bitaw mo direk manghukoy mo pangwari pabo kay inyong ihawon. Nga maingon pa mo kapuya. Sa namang taon mo eh. Ah. Ari kalingaw ni Pabo ah. Ikatuwaan ni sila stress. Mo ni yang gitawag na kog stress reliever. Ah. Kulok. Yun pa. Oh, taran tubig. Nah, wala gyud hinoon. Nagda naman hinon ka ng baso hinoon. Sa nagjuta pa ba? Grabe naman po ninyo. Ingon ana na lagi makaminos na inyong pangutok. Beri, kana nalipim na. Mayo na lang ni kaysa. Wa. Paita po ninyo oy. Gamita sa tao na panagsa na inyong pangutok oy. Bright pa man hinuon ninyong pabo. Kanawang pabo ha? Bright kan pabo na ha? Patubago na ko. Ay, patubago. Patubagon. Oh. Kulok. Oh. Kail katubag. Kulok. Oh, tanaw mas bright ng pabo nimo. Samang taon ko. Nya, sama ng pabo mo daw, musta man dagko nagmulawas. Dagko na. Pangwa, padagay mong barkada diri pagluto mo. Maayo na pa. Reklamador ba kay mo panugoon? Aros ko diri pre. Kuya. May na lang kay sawa agyap. Sama na si Guyot. Oh, Guyot. Pati na to sir. Ganihar man tong luwa. Oh, ako ni on good. Ito. Nangita ko. Sukol ba? Sukol. Hindi ko mo. Hala sa Guyot. Lawa. Yung man mong babog manok. Uloy, ako ning gitisting kay ako ni parang derby ba ako intel. Wala ni COVID. Tugan ka papa ha? Tugan kuyo pata. Isting ra gani niyo. Ngita ka papa nga to. Naman. Balong sige ko niya. Hindi mo sukol siguro siya. Bata pa mong good. No. Dito. Sus ni tiaik di paguro. Dali nagraad ta. Ay dari tanako. No bin? Sige. Bata pa bata. Ano mo pero daw abuy. Ano ko yan papa day. Basta betul ka. Ya, monggo tuyang, guys.
Papa dia ay. Ano ang kaniya? Oh, Bawal ka ko diri. ano ka? Ari dusod balay. Oh, eh. Pa, mangita mo ko nimo. Ito may ako ikaalagad nimo. Sud dire, sud. Musod man jud ko diha. Sud. Pablo siya nang Sira kay Buka na. Napay gi umaor na pagtrabaho. Diyan man ani mo ng pabo. Ngayon mo lang gidada. Dito, akong gitisting og sabong sa manok ba, og musukol na ba? Buang siguro ka oy. Ako i-interview mo, klaro kayo. Sinyalan ba? Kani may pure sinyalan, tawa ba? Taas kayo. Kani may pure sinyalan. Ano? Unsa naman tao mo oy? Bantay ka ba? Imong gisabong-sabong na dito sa manok? Wala, ako rin gitisting ba? Kay, kung akong musukol na tao, grabe. Pwede ba gudoy ng manok og kabo eh? Sila ninyo oy. Tanawa, iso, ganito ka, sungo. Itok ka ani. Ya tapol. Bida ba Bantay ka? yan? Kamu ba nawa gyud mo iklaro na yung pangutok. Ang imong suon ganiha akong gisugo og pakuhag tubig kay paimno ng pabo. Ano man? Ang gisudlan porting gamaya. Sige, gisudlan din. Kanang tutukan sa manok. Ang ikaw po dadada ka ng manok kay imong gitari. Imong gisabong-sabong atong manok dito. Kasi manok kani nga. Pabong pa. Ikaw mo yung hap grupo trabaho. Gisabong na nimo sa manok ha dito. Pagko pinigit dito. Kalibanga naman yun ng pabo ino noy. Sa naman tao ng kalakiha oy. Kinig ma usokol na ni Pab. Pustaan ko ni milsing ko. Gamay ra milsing ko. Utang na to 1 milyon. Dato ka largo. Giin mo nang ngaliwat ang tao. Oy nga wa mag may kaliwat inyo nanang mga No. lasiyas pangutok. Bro. Murag patilya pa ba no? Oh. Ay kabuangin ng pabo. Huwag kay gasa. Ibutang na. Sa naman tao. Kay mo naman ang gikabuangan ng pabo. Kamo ba nga mabili di is balay? Inyong tanang at timano na itong hayop. Perminti may nakaon ng inom. Di man gud mo ka. Di mo na kog pagkaon ba niyo gipainom. Kay makita man as lawa sa pabo oh. Mga daot kayo. Dako ni lawas akong tutang di ba? Kadto ko ning manok. Dako bayay. Dako sa pag-aral nga. Balahi pako ra may nakadako ana. San man taon mo eh. Di mo kalimod na ko gipakaon ba ninyo gipainom. Kay mailhan ako nas lawa sa pabo. Mo nang ayaw gyud mo pag pamakak na inyo ang galingon dia. Una pa nga mura magnahutdan may sa ay mura. Mao gani among gitan do pakloy gani haw kay para na po sila matuktok-tuktok. Pakaon yung lubi. Oo na, mahurot na yun, naupaw. Tama na. Iti na nabilin, kita na lang. Nahurot pa din ang lawag dia. Wala man. Wala ilaw dito eh. Mau bitong dapat may lubi niya ganiha kaya mong gibuak niya mong pagkaon nila kay para na po sila Ya. tok-tok. So, lubi na din ay soda ron sila tiyan. Oo. Limpyo kaya lubi pa kay limang kapao. Gibunot, then bagol, then unot, niya tubig. Kita limpyo kaya na. Ano yung lawag dito di ay? Kung alagi, may pagpalit ka pa. Saan ang taon eh? Imo lagi ni. Buyag na mo sila kadaghan niya. Usog na mga on. May pagbaligya to niya. Watay sudan rong hapon. Naglusaw. Murag dako-dako rin lawas. Kuha kay tiil. Ay, sana ninyo. Sugsog. Ihaw-ihaw ng pabo. Kay, kasi na to ng baligyaan pohon kay. Kung ipalit og lawg, labaw pa man islag konsumo og tao oy. Kita ganing tao, ang budget tao, ipalit ra kog tag 2 kilo na atong bugas. Kini sila tagsaksako. Grabe. May pa mag-ihaw siguro. Ayo pod kay kining muna buya po natong padaghan na nya ato na ng hotdog ihaw. Unya, hotdog ihaw unya masukol kanig hotdog ko mo kaon. Aw, ikat. Mo na diha, mabaho ra na. Napay itlog diyaw ano. Kayo na yung itlog ba? Kini kinabasa man yung itlog. Sorry. Paano kana bag-o na? Paano. Kana bag-o na. Init pa rin ba? Bag-o na. Bago lang. Lain na. Napay bago ba? Kana nga basa inyo nang trapuhan. Trapuhin na. Itlog mo ah. Trapuhi. Oo ah.
Eh, Ayaw, ipahid na yung lawas. Di man mo ipahid po na yung lawas. Sa mo, tagkahugaw. ano? Oh? Mga bago ba ginito? Ibutang na na, ibutang ka na. Kanang duwara mo, akong giwan mo. Katudaan to. Nya, Daan to, pagkapuhin no? ha, oh. Daan gina, tarong dia kay. Nya kon. Lagaong mo itlog mo bukas pa. Sigas. Kaya ako ni butan dito ba? Ibutang na dito. Siman ni mong ulo ha. Puputin mong upaw. Butuong mo itlog mo guro. Bukas pa. Dali. Problema pa ko ng mga hayop. Problema pa ko ng kong mga anak. Sao naman lang ni. Kilabad ba sa owa ni ay? Ngita patag makaon sa hayop, ngita patag makaon sa tao. Ya. Tag pakanon mga tarong. Mga puwang pud sa pangunahuna. Logi ta ni, logi ta, logi. May pagpuro na lang pabo akong buyon. Wa na litaw. Hashtag #Kurimaw. So well guys, thank you so much kay mo yung gihuman ng video and karon ari na punta sa shout out portion. Shout out ay ni Robert Jimenez Migalien and Clarice Nova Doria. Thank you sa pag tanaw na mo sa mong video. Thank you kayo. Shout out ko ni Uwayan Milfer o ni Raga Norm. Salamat kayo sa pagsuporta sa among video. Thank you very much and God bless us all. And akong i-shout out si Teacher Janice no, nga always nag tanaw sa mong video. And akong balikon si Raga Norms Diaz Boracay. Thank you so much for support sa among video and hopefully nga dili mo makulan guys. So guys, thank you so much for watching and about among shout out no karong among video. And guys, ay sad ta mo kalimot pag subscribe sa among YouTube channel. I-click sa ninyo ang subscribe. Di ay pud mo kalimot pag Like, comment, share. and don't forget to click the bell button. Bell button naman. Bell button. Bell button. Button naman hinunin. Thank you so much and God bless us all.